Wala kay plano magminyo, kay sayang baya, kay gwapo baya ka. Wala ko, ini santos ako na magminyo-minyo. Okay, makatulong niya tang dili mao, mo pay lamin na akong kinabuhi. Basig mag-antos na hinuon ko. Ako pagpangga ato lang akong ginikanan. Di na ko na inyo-inyo. Kay kasto ng gatas. Munang ako dili ko mag-ingon nga mangandoy ko ana mga butanga, nag-ampo ra ko. Nag-ampo ra ko nga magpisker ta kanunay, importante buhi. Muni pinakapait nga realidad sa kinabuhi. Nagtuo mo lami ang kami nyoon. Dili, lami ang kami nyoon. May kung maswertean kag banang mapinanggaon. Nga di ka kulatahon, utanawa to, di ba? Gipatay. Naluoy ko ato babayi. Panulay po itong laki hatong ato itong gipatay. Oy, yara o tatong istoryaan, waran niya patsa. Luoy. Na makita ko mga inanaganahan pa ka magminyo. Dili ko, oy. Na, tugaan ng tamo. Natulog na dago silang mama. Magminyo ka. Ma-stress ka sa pagpalinguha lang daan. Ma-stress na ka. Maguol ka. Masakitan ka. Kaya kung dili basta dividendo, dili ka sugton. Kana pa lang daan. Hangtod makakita ka og tawo nga imong higumaon. Kana pa lang daan. Problema na daan sa pagsugod. Pagkahuman. Magagasto-gasto ka. Mag-date-date mong duha. Maglaag-laag mong duha. Kaon, inom, gasto tanan. Wala pa diha. Sugod pa lang na ha. Minimum pa na. Pagkakaroon. Magplano mo pa kasal. Kinahanglang na amoy 100,000 kapin. Oh, pero kaganang kang pinubring kasal, 500 okay na, puto, tsokolate, baluno nga mangga, daog na. Kana, gasto na. Kung ganahang kagbungga, mas gasto pag yun ka isang tanan. Manang dili lang lalin ng magminyo-minyo. Minyo-minyo kay daghang galastuan, human. Maboros ka. Boros ka. Magdaladala kag siyang kabulan, buyod-buyod ka sa imong tiyan. Oh, may laman kong normal delivery. Unya ka nang gamabdos na, alangan sige mo ng pakaon, pahigop og lomlong kalamunggay. Pakanon sa di mo naglami. Kay para na bata sa tiyan, himsog sa ngatanan. Akanon ni mo nag-ayo. Pag normal delivery, wala na kay gasto, kay pwede na kang muunto sa sentro. Pwede na kang muunto sa sentro, pwede na kang mukuha mananabang, ano, pag utong, paningkamot mo nang kanang mamabdos ka din, wala kay kwarta, paningkamot ng utong, kay basisaryan, lain na pong balayran, dobring balayran. Na, muna maningkamot ko kag utong, balag magka-utot-utot ka, utong ko diya, tamas ginawa. Na, kaya para makarealize mo nga, dili ka panganti ng magminyo. Dili ka panganti. Usa na kada laygon. Dalaygon nga buluhaton kay para maguna sa babae lalaki nga kamo gyud mangita gud magpares aron magpasanag aning kalibutanan ni. Pero muna inyong huna-hunaon na cesarian, dagko na gasto. Samot nag wala kay mga SSS, wala kay mga pang-ayuda pang gobyerno na mag-unsa naman lamang ka, mukamang na lang kas balasa. Di na bago kapagaw sa ospital ko di ka kaimpas sa mga balayran. Na, matanggong ka dito, mainununan yung ka. Na, ni gawas na ang bata. Pila ka bulan, kinahanglang imapapahuwayaw ng inahan. Kay magahilom pa na sa iyang palopyan tube. Kinahanglang imo po ng atimanon og kaon. Vitamin so na nimo. Karon, imo gunang pakan og lami. Atimanon na nimo vitamins para dali na siyang maayo, mabaskog. Oh, muna. Gasto na. Paghuman, na ng bata. Alangan imo nang sigihong patutoy og lawot kanang gikan sa binukal nga kanon. Binukal nga kanon, habwaon tong nas binukal, ibutang speed bilon ipatutoy sa bata. Mao man sa una sa among alawot man na. Kana so syempre, karong mga panahon na, di ta pwede magpinasagad katugong mga mahalon ka isang tanan nga gatas. Katong uskalata hapit 2,000 o kana. O nya kanang bata motobo ba dayon na? Di na motobo dayon, moagi pa nagpila ka bulan, day ma 1 year old. Na, alam na itong kaon ng bugas, kaya murag di nakita kalas. Na, mulakaw na. Alandaman, tanadan. Kuman, mo eskwela na. Kung ayo-ayo kang budget, pa eskwela ko na mo private school. Kaya para po, lami-lami siyag kuan, educational background. Kaya sa public school, para manag yung makatunan ang bata. O nya, inyo pa kong paminyoon? Laitan ako na ng mga palopyan, chob nila. Sus ko, bot dan tang pininsada. O nya ra ba? Kani mga bana, mausobra bago na, basta minyo na. Sa una, masipa mo holding hands, karon ang kamot, ipadapat na simong now. Mupaywa patay sukad, sige yung patagbunog sa tumbana, di malas ka. Kaya sa una, pabutan-butan yung bana karon, palahubog na kayo, palaigit na kayo. Sus ko, lungka mo yung tibok balay. Wana, inyo I love you, puro na panghiyawa, tanan. Di nakakanuhog I love you kay puro na pabalikas.
Nya di na kita halos babas imong banag kay di na gani ka manut bro. Unya inyo ko paminyoon. Ay nawala man tinaw na. Kanang pagminyo o pagpangita og pinangga sa kinabuhi usagon na nga dalaygon ka nga buluhaton. Pero timan ininyo nga dili tanang nisulod sa kaminyo o naswertian. Ang uban naminyo nisulod og dakong di malas. Taon na. Mga tulog mo, magdulog, magtanday-tanday, magatubangay pa karon. Sampot na lang magdulog. Sa isip ako pangutot. Kaya uban mag-antos kay idigagok sa bana, murag aswat ning atop sa balay. Nagmahal, nagminyo, nagpatulpo, na inyo kong paminyoon. Di na lang ko mangandoy, ana, di na lang ko manganti, ana. Basta ang ako ragong prinsipyo sa kinabuhi. Samtang happy pa ko ni ining akong gikabutangan karon. Mao na guni akong kalipay. Kung naay mo dugang pohon, okay ra pod. Pero kung wala, maayo ra pod.